na palaging ako, lamang palagi na para sa'yo. Nanirada na po ang bugoy, oh. Saka gusto na ko managan, nakabangga ko babae. Unya, kumusta naman ka? Simula nung nakilala kita, para bang di nagkamali si Cupido. Patay, maliit na bugani ron ba? Hindi ko pinakalala, ikaw pala. Wala akong cellphone. Wak Joy, batasan no. Kuragwa ka kitag tao. Salamat. Abrog na siya diri ah. Malingkod sa ko diri abi. Ipabutor ako siya. Nag-unsa na po ka ni Mata Adri, ah. Ganas ko. Unsa man to? Luka diri ah, uy. Wow. Wala ba ko sala? Labi mo sala. Tabi. Tigasi ka giring tao ka na. So. Nabayan niya ba to? Nawa ba? So. Klaro kayo. Nasuko ka sa kuha. Nabuang ni gining bataan niyo. So. No, sino po to? Yatis gadlok na may nunggo ni. Itan, dyan na. Dugay lagi ka. Nagbaktas raman ko. Ay, diri. Ingkod sa. Tabadi ko ba? Nanirada na po ang bugoy, oh. Gusto ko lang na palaging ako, lamang palagi na para sa'yo. Unya, kumusta naman ka? Simula nung nakilala kita, para bang di nagkamali si Cupido. Hobby, bad mood ko ron. Ha? Nga naman? Kaluwas akong Disney princess, oy. Ilundra, sagpaon ti karon. Ayaw po, murang gagwa mingaw sa buha. Ay, las, nawa kay gisapot ko. Iwanan na supoton. Kabulo ba ka? Nagalig ako ganina. Unya, unsay labot na ko. Saka kusog na ko managan. Nakabangga ko babae. Unya, naunsa man. Sorjo ko. Buhat yung tayo ang cellphone. Kalas gawa lagi. Ganun wala man yung matabangi. Basta nga na, gani. Biyanan ako na. Kasi ay buhan ako nag-focus. Samin jud kayo. Unya, pabayarin kasi ang cellphone. Di pa ko mabayad, oy. Hayay, kasi ya. Sala mo to niya. Anong salaman niya? Nga ikaw man kaya ni Bangga. Kapalo bitaw siya ang nagdali ko. Tungod di mo. Unya, nakaila ka tong bayhan na. Wala, basta nagaitom to siya tanan. Pareha mo ba? Suko lagi ka. Silos ka no. Ayaw nang pagita sa kuha. Ikaw nagbangga sa ko ganina. Galas